Suka o gadgets nga wala gamita. Nganong ta magplansya sa tanan mga sinina. Dagino ta ang refayaw permeable sirado. Magdagino ta, pahinumdum kanimo Ikan sa Sipalco. Suka o gadgets nga wala gamita. Nganong ta magplansya sa tanan mga sinina. Dagino ta atong power supply kulang kaayo. magkahiusa, pahinumdum kanimo Ikan sa Sipalco. sa panahon nga gamay ra ang supply sa kuryente ug mahal ang pagpalit niini. Magkahiusa, dagino ta. Tryconsipalco.com for more. Pahinumdum kanimo Ikan sa Sipalco. May mayong gabi kanyang tanan. Welcome sa atong tulumanon, sa atong Late Night with Sir Litz. At siyempre, kauban ako ang akong sparring partner, ang akong tandem, tanday. May gabi kanyang tanan sa atong mga higalang niya. Nagauban ka na to dinhi sa atong tulumanon. Welcome kamantanan. Karong hapuna, karong gabi una di ay. Karong gabi na dinhi sa atong tulumanon aron atong pagahisgutan kining mga naguna naguna nga ngayon nga hisgutan dinhi sa atong tulumanon.
sound si mo ba? Hindi kakuha. Na palagi. Karong gabi una mga kaigsunan atong isgutan din sa atong tulumanon, nindot ni nga isgutanan. Kay diha matuki gyud ang mga pagsulay sa halos tanan, vice versa. Vice versa. Wa giniingon nga kanabang do na tay gipili nini, ang ato nini mga kaigsunan is kinahanglan ato yung malantaw, ato yung kanabang mahanay pag-ayo. Mahanay kaayo ang ayan natong iskutan dinhi sa atong tulumanon karong gabi una. Hoy, maayong gabi di ay. Maayong gabi sa atong mga ka-OBM, sa atong mga partners, sa atong mga ka-online, ganyan nagauban sa atong tulumanon. Maayong gabi kaninyong tanan, ilabi na gyud sa 80 ka barangay dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, 23 ka mga munisipyo sa lalawigan sa Misamis Oriental, mausab sa halos hiusa nga mga syudad dinhi sa Northern Mindanao. Maayong gabi kaninyong tanan mga partners. Sa ato sa mga ka-OBM, ilabi na gyud diya sa may area sa diri sa area sa Osami City, may gabi ganyan tanan diha. Iligan City, Marawi City, assalamualaikum wabarakatuh wabarakatuh sa ato mga higalang Muslim. Imo sab dinhi sa may El Salvador City, diri sab sa area sa Hinguog. Mayong gabi kanyong tanan, imo sab sa ato mga higala dinha sa may Butuan City, Caraga Region. Imo sab sa ato mga higala diha sa may Malaybalay City ug sa Valencia City. So, before ko mo arangkada, karong gabi una, kinindot kaya ito pag-isgutan din ang topic na to, ang tema na to is, maibog ka pa ba sa uban? Bisan paman nga ikaw committed na sa usa. Allah, grabe. Cool ba kay mi nga hisgutanan? Bueno, akong i-welcome ang akong partner, ang akong tandem, ang akong love of my life. Mayong gabi kanimo. Mayong gabi. Kaaya pa nagkita ba? Mayong gabi sa tanan atong mga ka-OBM, mga ka-online, and it's Wednesday. It's Wednesday, Tuesday. No, Monday, sorry. Hoy. It's Monday. Hoy. Because I'm thinking it's a holiday tomorrow. It's the Feast of the Immaculate Conception. Piesta sa Bulwa. Piesta sa Bulwa, Piesta sa saan, and Bulwa, lagi akong kakaibawan. daghan, no? Sa Aluba Subdivision, sa Makasandig. So, okay. naay mga fiesta tomorrow, but unfortunately, dili kita pwede mag-celebrate nga, magtapok-tapok, no? Para to prevent good sa contamination with COVID. So, once again, thank you for joining us tonight. No, siguro you can join us mga sa matawra, no, mag-uban-uban ta because it's holiday tomorrow, so pwede ra ta magpadugay-dugay og mata or dugay matulog, di ba? And I think we have a very interesting topic tonight, no? It was suggested to us nga kung pwede ka na daw matapik. I don't know if ever I can relate to that or not, but we will try, no, to talk about it, no. And we welcome your comments and your suggestion also. So welcome to Late Night with Sir Litz. Iyaharag yun ng Late Night, no. Anyway, salamat kayo for joining us. And I would like to thank also katong sa mga nag-pledge for our comment mo, panalo mo contest, and also our Christmas project or a Christmas activity, no, to give something to our homeless brothers and sisters in the streets. And also katong nami usa nga marag what do you call this one,
kay bali marag a house in which nga nag-cater sila sa mga naay mga kaigsuunan no dayang ones nga ilang ginatabangan. So mga biktima. Yeah, mga victims no. We are praying that it will be realized no sa through sa inyong help pod. Thank you sa mga nag-pledge kay Dr. Borja, kay Governor Bambi Imano, kay Bimboy Buying, kay Mona Lisa, and of course no nag-sponsor na gyud from all the way from Chicago sa akong student before, si Melanie Arinia Winfield. Thank you so much for the help na, and still Melanie dito gikan. Yeah, kang Melanie from Chicago no. Ano gid na siya? Chicago, Illinois. Saan na? Yeah, Chicago. Chicago in America, and we are thankful no nga wala gid sila ni balibad. I think every time magud natin mga activity kani gid sila mo reach out gid sila no kay gusto pud sila makatabang sa atong mga kaigsuunan. And before that, ako una mag-greet. Yeah, thank you so much for joining us tonight. Arin Chap is here already, one of the member of the Kamsowi. Thank you for joining us. Of course, Professor Pausto Pau Abilia, the soon-to-be Doctor of Business and Accountancy. And si Chichay Campos. And of course, the pharmacist, a very loving husband, just newly married a couple of months ago, si John Boots of Department of Health. And of course, maranag ni kapamilya, kapuso, kapatid, kaibigan, Carlili Kinusala Cruz of Makati. Metro Manila. Yeah. Nagit siya permi. And of course, our good friend, very supportive no, the last time we had medical mission last year, si Colonel Marty Horteliusa. Yeah, nga marag abinilag single pa. Pero si Colonel Marty will not I think he will not agree with the topic tonight, no? Because despite nga daghan napagkamalan siya na still single because of his looks, di ba? Very young. So daghan gyud nag-idolize sa iya, but I think he's a very faithful and a very loving husband sa iyang wife. So blessed siguro gyud kayo yang wife for him, no? And we have also Ercel Kidet Maandig, thank you for joining us. And of course, si Jerry Gurit, your good friend, Jerry Gurit. Kumusta, Jerry? Yeah. Uy, tanaw mo, Jerry, kaya para makatuon ka mo kung And si Julie Evening also, thank you for joining us tonight. Thank you sa pag-uban-uban sa amo karon. We hope we can, you will be, although we're not really perfect in discussing these things, but we will try our best nga makashare sad mi through sad sa mga experiences sa uban, no? Regarding this, sa atong nakakita sa atong palibot, sa atong friends, even some family members. Though it does not happen, no? God forbid sa amo, pero hopefully we can also discuss this. And of course, ang among, I think, a student before, a very successful na kayo siya nga, I think, businesswoman. Karon si Miss Lizelle Lopiba. Thank you for joining us tonight. And marag imo na sa. Ako na po? Yeah, imo sa. Okay. So, ubay-ubay na rin sila, Yeah. Yan po nag-auban ka na to si Ma'am Mona Lisa Balihos Ipanes. Yeah. Maying gabi, si RN Chap, matod pa niya, good day, Madam and Sir Litz, sayo ko naka-break. Yeah. I think he's always, having a night shift, an afternoon shift pa niya siya. I think ending siya kung 3 to 11 sila. Siguro. 3 to 11? 3 to 11 siguro siya. Mong ginadi na ko ganahan nga oras. Kato bito sa una nga mag-duty kagingana nga oras. Di biyagid lalim mamisita. Sa hospital pag yun. Okay. Niya po nagawang ganato si Ma'am Judith Sabiliano, si Mylene Casinio, og ilabi na gayon ang akong higala pag-ayo diya sa unang distritos Bukidnon, si Sir Juman Alba. Yeah, thank you for joining us, sir. A very kind-hearted person. Di giniingon nga. With Kong Malo, very kind-hearted. Di giniingon nga kanabitang nagminus ang iyang pagpangga ni Kong Malo. Nagkadubli-dubli ni siguro.
Na despite sa ilang kabisi no in serving the public, but still no nagid sila gi-preserve nga time to be with each other, na mag-bond together. Apil sa ilang anak. Yeah. Napopoy ilang mga chikiting uban. Yeah. Other chikiting patrol. Ngani maskin sa ilang kabisi, adto gid silang mga lugar nga kana biton dool ra gyapon sa ila. At least makita nimong luyo pa man sa ilang kabisi, labi na gid kay kita karon niya sa pandemya, wa ginawala sa ilang pagtagad ngadto sa ilang mga anak. Okay. Matod pa ni Mona Lisa Balihos Ipanes, good evening ma'am and sir. Og di ana gauban si Bimboy Buying. Hello Bimboy, I hope you're happy now. Very inspired. No? Inspired niyo si Bimboy? Yeah, I think he's already very inspired at this moment. Mo ba? Yeah, hopefully no your ways will met. Anyway, you stay adjacent raman. Ay lang sa pagpadali-dali. Yeah, it takes time, di ba? Nga para gid siya. Kay kana bitaw mag-drawing ka? Kana mag-drawing ka sa usa ka hulagway? O mag-drawing ka kanang usa gid ka kanang gusto nimo drawingon, di mangi ka pwede nga imo lang dali-dalion. Yeah, mag-sketch pa ka. Mag-sketch pa ka, kinahanglan guwapo pa gyud, you choose a right color kung unsa gyud, ana ba? Di ba? Kinang pag-stroke, di ba? Yeah. Matod pa ni Bimboy Buying, niya pa rin nag-auban kinato si Ma'am Marilo Sahonia Gabole. O labi na gyud si Ian Gonzales. Yeah, we miss you, Ian. Belated happy birthday, Ian. Malagi, pero wa man lagi mangimbita. Pastilan. I think he celebrated it sa Okada. Social kaayo social. Si Ian. Ingon then also, thank you for watching and joining us ang former best friend ni Tito RR. No, my one of my best student before, si Flora May Gracia Luna. Thank you, Luna, for joining us. Ingon nawala. Olo. Olo, napatuplok ka. Yeah, ayan. Nawala. Samo ka. Okay. Ingon si Jerry Gurit, nag-ano siya. Violet, binantayan na lagi ta karon. Merry Christmas diha. Binantayan. No, he asked me to, Jerry, this is for clarification, He asked me to join him with his program. No, it's not my choice, but he asked me to join him kay marag medyo hinay na kuno. So, mas gwapo maging ang husband and wife. Yeah. Ang magkuan kay para gyud nga kana bang kung ano nagigibasihan nila sa ilang gisgutan. What happened to my... Sige lang, mudagan ra na. Mudagan na nagbalik. Okay, matod pa ni Bimboy Buying. Good evening, ma'am and sir, and the team of Kamsawi. Happy birthday, Mr. President Sir Ian Gonzales. Yeah, belated happy birthday to you. Matod pa ni Mona Lisa Balihos Ipanes, hopefully makalaag na ko sa station. Maybe next week. Yeah. Next week. Thank you. 4 o'clock lang siguro sa Thank hapon. you for that. No, thank At least ma-met one of these days, no, we will put na the kanang mga I think we can have mga ginagmay na mga prices, no, at least makita sa atong mga ka-OBM and mga ka-online that kung unsa ang atong ihatag, no, despite ginagmay lang, pero I know na our small gesture lugar of giving something, no, as form of heartily nga hatag na to as mara siya Christmas present sa atong mga ka-OBM, mga ka-online. I know it goes a long way. No, what is important, it really comes from our heart, no, especially sa atong mga sponsors, no, saludo gito sa ila because wala gid sila gibalibad. Axert Mindanao. Yeah, grabe gud, no. Kabalo ka, overwhelming kay akong feeling this afternoon because samo when I opened it up, no, sa akong kauban sa clinic, among school dentist, no, my good friend Dr. Borja. Excited pud kaayo siya. Siglin, I will help something like this, na nagplano na dayon na siya. Gi-identify na mo kung kinsa atong mga homeless ng mga brothers and sisters, ano sila dapit naka-station. So amo na nang gi-saitan, gi-survey na namo na pagayo. Then my daughter approached me nga, may ayaw kalimti ang akong charity katong usa ka balay nga they really the house katong mga victims, no. They're helping that, so
is run by a missionary, so we are contacting them. At least we can give something also, no. But maragid siya nakakataba ng puso, no, maski kita nga medyo Hagipot. medyo nagi hardship financially, but it's good really to extend something, no, through your help. Kay kabalusad ko kana ang gaitanaw ni Lord is ang heart mangyud nato sa pagtabang. Kami we're just an avenue nga maralamig tulay to extend sa inyong mga tabang. So thank you kaayo for trusting us, no. And of course, you will see, no, their names as sponsors. No, we're just making the poster. In all our programs. In all programs, no, all the ipagawas sponsors nato. mo gawas gid siya. So thank you kaayo in advance, no, sa tanan especially katong nag-pledge, no. Salamat kaayo. Anyway, you will know kung asa gipaingon ang inyong tabang every now and then makita ninyo na siya. Okay. Ako sang i-greet si Ma'am Emma, si Fe Emma Reyes Baugbog. Salamat Ma'am Emma for joining us. Kay marag late na ra ba Ma'am Emma? Ingon siya, good evening beautiful Rolona couple. Salamat Ma'am Emma. Advance Merry Christmas. Ingon siya, remember Jesus is the reason for the Christmas season. Yes, thank you for reminding us that, Ma'am Emma, no. Amo ginang ibutang sa atong huna-huna og sa atong kasing-kasing. Salamat kayo, Ma'am Emma, for that. Ya po nagauban ka na to si JD Obasa. G.I. Jane, mayong gabi ka ni mo diya, G.I. Jane. Mausap, matumpa ni Mona Lisa Baliho si Panel, Sir Ayan, happy na birthday pa. Yeah. I hope he enjoyed his birthday. Maog yun. Niya po nagauban ka na to si Ma'am Lelia Salazar, diya sa may San Pedro Upul, Misamis Oriental. Maybe we can visit, San Pedro no? Beach. One of these Bisag days. ikaw lang tamulingkod bitaw dito. Magpahangin. Magpawala sa kalaay, di ba? Marag siya form of a stress reliever, no? Yeah. Niya po nagauban ka na to si Ma'am Mirasol Tilap Kabaraban. Ma'am Mirasol, grabe na bang suroy-suroy niya ani atong pila ka adlaw. Nawala iyang pagka-TikTok. Okay, TikTok queen man ni sa OBM. Amigar ba kay ni Kuan? Ni MJ? Ni Guapito J? Amigo kay sila ani. Okay? Matod pa ni Ayan Gonzales. Matod ni Ma'am Mirasol Tilap Kabraban. Hi sir, shout out. Shout out na ma'am. Humana. Matod pa ni Ian Gonzales, lilipas rin, di ba? Yeah, ang birthday niya. Ang birthday? He always post that one na lilipas din. Yeah, it's a matter of day. No, after 12 midnight, it's not your birthday anymore. Pero matod pa ni Mona Lisa Baliho si Panes, parang araw-araw po, birthday niyo. Nagikiparag bongga per me ang lifestyle. Niya po nagauban ka na to si William Villanueva Sabornido. Batchmate na mo sa schoolmate na mo sa 4th year, from 1st year high school up to 4th year high school. Yeah. Niya po nagauban ka na to si Sir Abol Alampadate. Sir Abol Alampadate, sir, akong pagsaludo kanimo. Mayong gabi kanimo diha. Matod pa ni Ian Gonzales, mayong gabi, Madam Anludi. Wafu, guwafa talaga. Sana all. Good evening, everyone. Merry Christmas to all. Uy, salamat kayo, Ian, ha? Kinagpadala ka na daan sa Merry Christmas. Reminder is the giver. Di ba? Salamat kayo. Salamat kayo. Matod pa ni Ian Gonzales, back topic po, last Saturday, kay absent ko. Absent ko no siya. Sige niya itong isgutan niya itong milabay nga Sabado. Kalimutan ko. Kuan man to, it's more on basta kay murag gugma gyapon to. Trust, murag ingana. Lain man ang trust. Kay kanang trust kay dili ka makaanak-anak. Okay. May gabi ganto ni Trisefi Rolona, agaw, may gabi ka naman agaw. I think that the topic was about performance. Performance, yeah. Mabitaw ito ni nga digin makaanak, kay kulang ng performance. It's PG. Niya po nagauban ka na to si Michael Angelo Friego Mendez. Sir, mayong gabi ka ni mo diya.
Niya po nagauban ka na to si Carmelino Bergabera. Kaila ka niya? Wala. Ni Carmelino Bergabera. Kauban na mo ni sa COC TV. Okay. Mo ni among chief sa technical. Panglingkod din mi dito bitaw sa kanang exit. Pertin taasa kay sa barang nami sa 5th floor. Yeah, I remember. Taas ka ito siya. Manglingkod din mi dito sa fire exit. Okay. Maing gabi po ngadto ni Ems Clee Ems. Maing gabi ka ni mo diya. Yan na. Sugod na to sa atong mga komentaryo. Dini sa atong tulumanon. Palihog basaha ang atong topic. Anong topic yun? No raw. Katulgo niyo hindi nakabasa. Si Maga ang mata. Ay siya, maibog ka pa ba sa uban? Bisan pa man nga ikaw committed na sa usa. Nai-reaction ni Mona Lisa Balihos Ipanes. Wow. First reaction. Yes, para sa ako bisan committed nako, maka-crush gyapon ko sa lahi. Pero hanggang diha lang maibog pero naay limitation. Correct. I agree. Ingano giday mo mga babae, human as we are, we admire people, no? Kami mga lalaki gapiyong naman galing. Paghilomsa kay marag. Dili na gid siya. It's impossible, no? Impossible? Yeah. Marag kuan gid na siya. Marag imposible, no? And I agree with Mona Lisa, no? All of us, we can admire people sa nakapalibot sa ato, especially pag nato makita marag ganahan ta sa usa ka tawo, pero it depends on us naman kung atong padayunon, atong sakyan, pero sakyan or gusto ka makasala. Asa ka mo sakay? It's your choice, actually. It's your choice, no? But remember ba kung committed naman gud ka, remember na agi masakitan and also makasala ka. Ana lang. Yeah, it destroys relationship. But there are instances nga medyo wala pag yun ka into a relationship sa uban sa imong naibugan, no, but siguro you can still have to talk about it sa imong present nga relationship para at least no makorek siya diretso while on the process ka pa nga musakay unta sa imong kaibog sa usa ka tao. Despite nga you are in a relationship already or committed to somebody already. So na sakay Samok, oy. Yeah, salamat Doc Ellen, no, Santua of Department of Health. Thank you so much, Doc Ellen. Na-miss na nako imong mga lecture. Siguro kung mag-discuss si Doc Ellen ani nga topic, gwapo kay paminahon. As in. Uy, gano'n ba i-request ko na si Doc Ellen Santua nga muadto dito sa atong sibihan para siya gyud ang mga discuss sa mga importante kayo. Example, na siya nganong maibog ka pa man nga dili na kaya sa imong partner, ma-exhibition siya siya rin ka ba ng mag-exhibition? Depende na din sa performance. Performance will set in. Ingano gid. Yeah. Okay. May gabi po ngadto ni Living Rock Jams, kini usab nagauban sa atong tulumanon kang Sir Ricardo Rick Diaz, kani regional director dinhi sa NBI. Thank you sir for joining us tonight. Dinhi sa Dakbay Northern Mindanao. Niya po nagauban kanato si Amina Dakan. May gabi kanimo diha, ma'am. Imo sab nagpasalamat si Ian Gonzales. Thank you so much po sa mga greetings. Thanks po, Madam Anludi. Niya po nagauban ka na to si Sergio Del Puerto Pilisilda. Sergio, mayong gabi ka ni mo diya. Ubay naman ni sila karon, no? Yeah. Niya po nagauban ka na to si Samgar Hinakay. May gabi ka ni mo diya, Samgar. Ay, niyay komentaryo ni Ian sa komentaryo ni Mona Lisa. Nagakaibog pa daw siya. Pero giingnan yun ni Ian, no? Ayaw na, kay taken ka na, oy.
Ayaw naging ko mo kaibog. I think it doesn't mean nga kung mo-admire kag tao, totally nga mo adto gid ka adto na tao. Bisan na kay basin ka. Don't tell me na sa imuhang pangidaron karon wala gid kay ni admire nga sa nakapalibot sa imo, wala ka nakaingon hala gwapo lagi kay na siya og lawas. Nice lagi kay na siya mata. So you're admiring somebody pero not to the extent nga imo gid ka sa iya makigrelasyon nga imo mag-court gid ka sa iya. It doesn't mean like that. What I mean I think I can understand Mona Lisa. Syempre even ako, di ba? I admire people. I admired men, no? 'Di ba pag moingon kag Chris Evans so sa Captain America, natural I really admire, idolize na ko na siya because I like him the way nga nagdala siya ni Captain America. But it doesn't mean nga mangita jud ko pareho ni Captain America because I'm already married. I know my limitation. Nakasiguro ka kinsa si Captain America. Samok. Inana, what I mean is inana ba? It doesn't mean that you are already taken, you're already committed to somebody. Dili na lang pag ka mo admire og laing tao, dili man pud siguro inana. But it's a matter of how you control yourself. No, it's a matter of dili gid ka magpadala sa imong sa bugho ng damdamin o Tagalog to sa imong because naka-admire lang ka just being inana lang pero it doesn't mean that yung deep gyud bitaw nga mo makitin gawas kung naibog yun ka nga grabe ang imong gipangita na something like na lust of the flesh na gyud or your marag anak ba marag ka nang reason i-explain pero I think man natural mo admire man gyud taog tao no? Dili even ka sa admiration ang manggod ang babae is siya she knows how to control because she has a lot of priority. Pag ang babae mo, no, ang babae rin ba yung una nakasala? Lagi. Inyo na din kay i-base ninyo kang pero I'll tell you, no, pag committed man good ang babae, most of the women, no, I'm talking most, pero namang giuban, most of the women man good, pag committed na sila, ilang pong huna-huna kay kasagaran ba ang gamartir ang babae maski kulang og attention ang lalaki ilang isakripisyo for the sake of their family sa ilahang commitment sa bana, commitment sa mga anak, no, ang they don't want to destroy sa family, no, tintalon magi ang babae pero maragdugay pa kay na siya madala because daghan pa mga hindrances ba mga babag nga daghan ka siya i-considered nga hunaon ang babae maski na siguro kana na lang yun sigurong ang dali matintal kana yung wala na bitaw pakialam ilang husband sa ilaha wala na time wala attention natural babae lang sad gug ka tao ka lang you seek attention gyud sa imong bana nagminyo gali ka so that nakay kompanyo, nakay maistoryahan, na imo care sa imuha, na imo hatag sa atensyon nga imong gipangita tapos wala na nimo siya nakita. Gilabay ang balot. Tapos kung nakita nimo na siya sa lain natural. Especially kung naka-admire ka in the first place, naka-admire sa tapos magsige na mo kita, ma-develop na tapos that person, siya na gud ang maghatag sa imong attention, no? Nga imong gipangita. Mo nang sometimes ma-fall into temptation yun ka. Ang mga babae? Pero taas ka na siya nga proseso. Pero ang lalaki, agoy, ito ana. Ang lalaki, vulnerable kaayo na siya. Believe ko. Pero not all men. Because I know na asay mga men nga, grabe sad sila ka-faithful sa ilang wife. Grabe yun. Sama na mo. Oh, I hope so. Grabe kay na sila ka-faithful. Nga kung kami, murag kabayo, nanabitay ingana bitaw kanang 10 ba nga ang among lantawon kana rakin nga babae kami ni iyan moro man amo hopefully kami ni Bimboy moro po na amo hopefully kami ni our in shop So, lang siguro, no? Pero, remember nga, kung committed na ka, kung magpadalag ka sa temptation, if you will not resist that, daghan tao masakitan, daghan tao magsuffer, makasala sad ka sa Ginoo. And remember, no, there is always karma. Nagid siya karma. Karma.
Oh. Uy, great day na ako. For the first time, si Dr. Johnny Nagtalon is watching Wow. us. No? Ang among idol, good nga couple. Atong invite And Ma'am ni Becky. si Sir Johnny Thank Nagtalon. you, Sir Johnny. Na-miss na gid ka na mo. No? Mananaw ni siya Among unta sa gid atong siya. program, di ba? Siya gid among idol. No, nga, among Idol couple. gi-look up to. No? Kay believe ka sa ilahang grabe, oy, very in love until now, no? Grabe, believe ko. And very God-fearing, kaayo nga. Grabe gid sila. And stay safe always, Sir Johnny and Ma'am Becky. Na-miss na gid ka na mo. And of course, si Ma'am Lovely Neri, no? Sa Oblapasan National High School. Okay. Agay, matod pa ni Ian Gonzales, bagay ang topic sa mga dakilang taksil at salawahan. Grabe. Pero, you know, taga Jensan, mga membro sa R12 sa AXERT, nanaw sila na to. Ilabi na yun sa ilang hipe dito sa ilang head sa AXERT Region 12, si Pastor Joel Bualan Di Maria. Pastor, nanaw na to ron. Salamat, Pastor. Hopefully, Pastor, Kuyaw kami topic karon. kuyaw ni Pastor. Matong pa niya, hi Idol Sir Litz. Og ma'am, good evening ninyo diha. Maayong gabi, sir. Pero Thank you, Pastor. Thank you for joining us tonight. i-recognize na sila karon sa General Santos City Police Office. Wow, congratulations. As their partners. Wow, congratulations. I think you have really done your job well. No, kadili ka basta-basta i-recognize nga organization. Excuse me, kung wala mo naka-portray og maayo sa inyong work, no? As an organization. Nibalo si Mona Lisa. Dito ni Ian, matod pa niya, mao gani sir na hanggang tingin lang. Yes, no? So, because we know our limitation, we have priorities, no? We have responsibilities. Nga, dili na mo gusto sad nga magguba ang usa ka relasyon. So, Lagi. if ever manggani, no, nami maibugan, antos na lang. Because we're already committed and I think, no, we have already found our true love. So, dito na siguro, no? Pero nakasala na mo sa pagtanaw. yeah, makasabot sad si Lord. And don't tell me nga wala sad na siya sa inyo because we're just human. Pareho ra gid ta gibati. We admire people. Yeah, especially we like nga if makita nato na siya nga tao nga ga-care sa ato, ganahan ta. Pero sometimes no pag makita no beyond nagali ang iyang pag-care, that's the time nga may nahinay na lang pug ka og likay kay especially pag committed na ka. To avoid na lang yun nga maguba ang imuhang relasyon, maguba ang imuhang pamilya. Pero nasa uban, no, I can understand also nga nganong gyud sila magpaano do din no nga sala gyud siya because didto nila nakita nga gipangga sila, didto nila nakita nga gitagaan sila og atensyon. So dili sad nato sila ma-blame though we know nga it's a sin. No, pero kita magud nga taon mangita gid ta kung asa ta gimahal kung kinsa naghatag sa atong gipangita something ana ba so pero mo lagi na ang atong gipangita nga kalipay naa siya consequences. Matod pa ni Mona Lisa, di sabtanan maibog sir taksil at salawahan oy. Maka-admire lang oy. Yeah, just a form of admiration. Admire man gyud. Admire gyud. And you must be proud. Diba sometimes no ang mga I remember you telling me before nga I asked you before nga what if na ay maibog ako what if lang ha na maibog sa imong wife diyon sa imong buhat. And the first thing you told me was proud ko nga naibog sa akong asawa, meaning to say gwapa akong asawa. There's something on my wife nga gikaibugan, so I'm proud kay ako ang nahimong bana. Pero ikaduha pusgilon ko sa I remember that. Ano lagi? Moingon rin ko nga okay kayo kay gwapa akong asawa pero ang 45 sa likod wala na. Naka full pack na daan, di ba? Yeah. Pero
Pero by the time I keep on reminding you ka, ako I can understand nga ikaw mulingi magi ka Evan. Makalingi magi ka, lalaki ka lang. I can understand. Di ba I remind you pag sobra na kay imong closeness sa tao, di ba I keep on telling you nga hinay-hinay lang di kay yeah, I always tell you that. Dili na niya maibog. No, basin you go beyond. Di ba? I remind you that. Nga, hinay-hinay lang. So, because a wife can really sense kung unsa. I can sense that nga. Kung marag, it's beyond friendship na. Going to beyond friendship. Kita marag instinct naman yun siguro sa babae pod, no? Okay. Naiduha ka kuan, kanang pangutana. Nangutana diri kauban ginamos media amo ning mga SR. Mga SR og mo po ni sila ang among gina-idolize. Kini si Joe Del Puerto Pilisilda. Matod pa niya, unsay kalainan sa naibog og nakaday? Sa ako is naibog, meaning to say naibog gyud ka marag there's something deep na siya. Pero nagday ka is you're just admiring. Lagwapo siya, pero nothing else. Pero pag let's say lagwapo kay siya, kuan kay siya, so I want to know him more, I want to be friend with him, I want something na beyond that admiration marag lahi na po na. Kanang mo admire lang ka, ibutang ta kanang nagadaig lang ka pero wala lang, just ano lang siya. Nagadaig ka pero nagpanladok sa laway. Lahi na po na. Lahi na po na. Usually it happens among men. Na pag maglabay ka, grabe kay bay, bugdo kay lubot o something. Grabe. So marag lahi na ang imong think about it na. So mag-greet sa ko ha. Thank you Marlene, naka-join ka karon sa amo. Merry Christmas sa inyo ma'am and sir. Marlene sa hulan. Unsay mo mastorya Marlene aning kaibog ko no Marlene. And of course, my classmates in London, si Toto, si Hernani Villanueva Jr., amping diha to, a frontliner in London. No, nurse ni siya sa London. And Toto is a very faithful husband. Nice ba kayong mga dogs? Ingon si Jerry Gurit, siya, kay ako ba'y mutanaw gyud ko, pero ayaw lang pasapon sa akong asawa. Alo ka, Jerry? Yeah, at least he's honest, no? I admire you, Jerry. Salute ko sa imo, ha? Na you really an honest, no? Nga tao, because natural naman na nga makmutanaw ka. Don't tell me, pag naimuagi sa tubangan, bisag na ako, sometimes in mall, mulingi, mangyud ka. Because you're human. Okay. No, maka-admire ka sa mong palibot sa imo, pero naana sa imo ha kung musakay ka sa imong gibati nga kaibog or kay pag-start ka nag-admire lang ka kay gwapo siya glubot, and then something like that, no, gwapo siya glawas. Pero pag you want to know her better, maragaghan mga beyond na anang admiration, that's something na pod, lahi na pod. Okay. Mas may nalagi dahi nga kunata sa public usay matulog ko. Marag. It's impossible. Mamumo ka. May mo ka. And my classmates also na frontliner in Taguluan, sa hospital sa Taguluan. My dear friend in college. Classmate na ko si Cynthia Rimpilio Humamil. Kami mabutan gid kay nga mga nurses. Okay. Yeah. Okay. We're really Sige. dedicated and loving to our family. Yeah. Na, matod pa ni Ian Gonzales, kulba ni iya. Na, kung ako'y uyab nimo, iyang gingnan si Mona Lisa. Sino sila na may nagtubag? Nagtubag gid sila. Na kung ako'y uyab nimo, dili na takapagawson sa balay. Ay, siloso ka? Matintal di ay ka. Lahi ang temptation iyan, lahi sad magad. No, I don't believe nga dili gyud mo admire ang tao. Maski committed na ka, mo admire man gyud ka, di ba? Imposible kung normal ka, mo admire magaling na abnormal, how much more ang normal na tao, di ba? Mo admire gyud ka, pero nara sa imo. Ingon si Merlin sa hulan, like sa ako, ma'am, daghan na ka-like nako, pero dead ma lang kay makasala ta. Wow, Marlin, haba ng hair si Marlin, no? Sana all.
Oh. Sana all daghan maka-admire. Labi na kay TikTok na siya. Yeah, Oh. one of the best Oh. TikTokers Sa inyong eskwelahan. Pilgrim, no? Oh. Sana all daghan maka-admire, no? Well, Balo kapag na maka-admire sa mo, proud ka. Di ba? At least you're proud nga. Nagyuday po naka-admire sa ako, no? Despite sa akong sura, Oh. despite sa akong edad. Pero, uy, happy sad ba? You're thankful nga nain maka-admire sa imo. pero Yes. magbantay ka sa inyo sa mga bana nga siloso pagayo. Kay pag mayong ka nga, ay salamat kayo kay nay naka-admire sa ako. Ang siloso nga bana mayingon din nga, ay kay gapaibog ka man sab. Anga naman dayon, di ba? Sometimes, no, dili man gyud na ingon. Kung may makita sa imo, ay, gwapa lagi to siya. Ana ra passing, but it doesn't mean nga iadtuon na gyud ka, pangutanan o magdig na gyud kog unsa ka, something. Dili man sad siguro, no. I think no nga malipay lang pug ka nga despite sa naapoy naka-admire sa imo. Dili man sad siguro totally sa imong pagkatao siguro ka-admire sa, ay gwapo lagi to siya eyes, o lambing lagi to siya, something ana lang. Gwapo lagi to siya, something ana lang ba. Pero dili gid to the extent nga na gid siya makirelasyon, dili po. Pero mo nang atong na dayon kanang siguro, no, we should always try to check kung dapat silosan or not, no? Kay dili sad kay na ay naka-admire sa mo, grabe na sad din kay imong pagselos, no, nga dili na abrihan gyud ang inyo hambalay, grabe. Suradan matud pa ni iya, no. Amar dili na sad. Di na makagawas. Mara na pag wala na freedom. Ilang koral gibutangan nagtarpulin. Black tarpaulin. Yeah. Bro, I admire Marlene, no? Sana all daghan maka-admire Marlene. Daga naka-admire ni Marlene kay ngayon man kayo siya mag-TikTok. Dili na lang ko mag-TikTok kay. Na-mention ang uban nga naga-TikTok na medyo, oy, di ba ka ni mauyog ang cellphone? Di ba ka ni mauyog ilang balay? Di ba? Ay, bitaw. Okay. Matod pa ni Mona Lisa, di balo si Mona Lisa ngadto ni Ian. Matod pa niya, mao na gibiyaan day ka sir kay imo di ay ikulong. Yeah. No, I think dili siguro gid magpalabi og selos, no? Lagi. Di ba sige pahiluna? No, kana bitong magselos na walay rason, nga wala gyud kay nakita. No, especially pag makita ni mo mo galing nagselos na daan. Lagi, let me finish first, no. Kana bitong time nga kanang you're doing something na good not just for yourself, then na imutabang sa imo, dili na siya dapat silusan. No, kay ang iyang pagtabang is para dili man para ra sa imuhang partner, no, para man sa katawhan, so dapat dili silosan. Okay. Magsabot. Musabot. Lugar, tanan na lang lugar, sabton. Kung pananglitan ng imong pagduda, ang imong mga... Wala man sad kay, usually, pag magselos ka niya, wala bitaw basis, makaguba sa relasyon. Makasakit sa imong partner. Sige. Dapat na kay basis. Dapat sa bunta, mga babae, dili magduda. Ang babae, instinct na siya. Tapos tanawa lagi. Instinct na sa babae. Then kung makita ni sila gamay, ang babae, grabe kina siya mangitag evidence. Grabe kina sila basis. So grabe kina mo bantay ang babae sa mga changes. So, pero mo lagi na siya, no? If you love your partner, ngano mangita pa man pug ka? Diba? Diba, Jerry? Di ba? Di lang ko na magpasapon. So, good for you. Dapat di ka magpasapon, if ever. Si Jerry ang nag-orient sa amo, ana. Nga, kumulantaw ko kay, kada bito man nag-uban mi mga Sakops Media, na din mo labay nga medyo mayo lugar nga pananawon. Maingon din sila nga, bantay mo, kinsay nagtutok. Ana. Na, kami nga medyo... So, luoy kay inyong mga asawa nga wala diha na uban ninyo kay marag lahi na inyong gipistahan lugar. Nag-istorya malang nga moingon din na silang uban nga. Taman ra gitas paglantaw ni. At least they know their limitation. Taman ra gis panglantaw. At least they know their limitation, di ba? Wa ginaingon nga pakatin. Lagi doesn't mean man nga in love kay ka sa imong partner nga dili na lang pug ka pwede mo admire sa uban. Pwede maka-admire. Gwapa lagi na siya. Pero,
pag storya nga wala bitaw siya kanang malisya kay kung nalagi pakapin nga with feelings na malicious thoughts sa imong pagistorya ana marag it's something wrong. That is really something wrong na. So marag. And by the way, Jamaica Jimong is watching. Salamat, Mike. Yeah, salamat for joining us. Si Teacher Micah. Oo. Naginautang ang mga teacher na karon unta mga pupariha sa dog beauty ni Micah. Oh. Yeah, no question. Daghan din mga estudyante nga di na mo absent. Yeah, even gani no by that time nga she was still my clinic assistant. Tagan kay mag-standby sa mga high school, madto do college, uban mga kauban na mo na dito. Mag-standby sa clinic. Pasabot-sabot. Okay, guwapa man. Okay, niya po nagauban ganato si Lucky Sweeto Let ni Mip, mayong gabi ganimo da Sir Lux. Imo sa nga kong higala pagayo Patrick Oiguang ko gabutina. Yeah, Sir Patrick. Parihag birthday. Yeah, ka-birthday. Marag man na mong birthday. Yan po nagauban ka na to si Agoy. Napariha. Agay, napariha. Kajot ha. Kajot. Okay. Kajot ha. Kay akong matod pa niya nagauban ka na to si Ma'am Ruth Tan. Good evening, Kips. Og ang imong lovely wife. Thank you. Katulgo na sige panglangab. Kini si Ruth Tan ugma ambot og makauban baka ni dito sa Hitagum. Okay. Ang excerpt pod is gidawat excerpt Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Region 10. Gidawat sa Provincial Police Office. Wow, congratulations. No, ano mangyud kayo makita man po nimo ang proof sa ilang very hardworking kaayo nga mga tao, no, ang taga-exert no wa gigipili. Despite of COVID, ga-serve gyud sila sa mga tao. Pero mato ni Ian, mao di ay nga gibiyaan ko ni kuyog sa uban, pastilan. Now I know, maibog pa di ay na sila. Iyan, kay grabe si Ian, no? Marag karon niya nagawa siyang feelings. Yeah, it's good to release all of that, Ian. No? We can understand. Ano lang, ayaw sad i-generalize tanan. Di pa i-generalize. Siguro, niadto siya, siguro naapog kayong pagkulang. Dito niya nakita. Mauday ni ang makaparat na dayon. Siguro naalanggid kay pagkulang na. Mauday na nakaparat dayon. Yeah, and maybe that somebody may naka-provide. So maybe no, dili lang siguro pod nato i-blame katong nagbiya sa atoa. Try to examine ourselves sad siguro kung asa pod ta nagkulang. Kay marag na tendency nga nasa tay pagkulang. We're not perfect. No? Based sa kaso ni Ian. We do not know man the reason behind the cause of the separation. Sa iyang mga statement, ato ning mabasa nga, ang babae gidi ay pag maka-admire, i-compare din nila ang mga lalaki. Dili man inana sa kaso. Sa iya, ha? Pero ayaw i-generalize. Kay ang babae, maski naka-admire ka, pero kung committed ka, you really love your partner, dili man siguro ka just an admiration, pero dili man sad nimo sakyan ang imong pag-admire sa usa ka tao. Okay, that's another story. Be? Nagikumbati naman rin duha. Sa dini sa atong chat, matod pa ni Mona Lisa, ikaw, sir, wala day ka maibog? Manhid lugar ka? Joke. Ang mga lalaki Siguro I think si Ian, no? I think si Ian is naging siya, he has to make it sure na kung makakita manggali siya uglain, no, somebody na marag gusto niya is mo nagid na. Mao nagyud, no? I think he's tired of siguro jumping from one relationship to another relationship. Maabot pagid sa panahon nga makapauta na ka, hopefully, or you're wishing hopefully mao na gyud unta ni. No, kay maabot gyud ang panahon nga kapuyan na ka nga
what if na sad, broken hearted na sad, what if ana ba, so you do not want to repeat the history of whatever happened, so although history repeat itself. No, pero so siguro I think kay Ian is gusto lang yun niya nga kung na siya makita lifetime lifetime partner and lifetime commitment. Hopefully walay nagagamit sa coronavirus. walay mataptan. Sa coronavirus. Baton pa ni Bimboy Boying, kurik jud ka ma'am. Maibog man jud ta kay tao raman ta. Yes. Ang problema kung naibog bagyapon ang imong gikaibgan sa imo. For single ra ni ma'am answer, dili pabaya ko kumitan. Manggod na siya? Yeah, we do not know manggod kung naibog. Ang important kung naka-admire ta, then siguro we will have something, we will take a move to know kung nabapod siya, naibog ba po siya. Dili man sad pwede na, just be true to yourself, no? Para, just try. There's no harm in trying. Try again. Until nga moabot gid ang somebody sa imuha, no nga. Just be friendly to everybody. And kung kana siya imuhang na-admire na tao, kung makig-close ka siya, malay mo, ma-develop siya, malay mo, ma-notice niya nga nagka-gusto pud ka, naka-admire ka sa iya. What if, napod day siya feeling sa imuha, pero kung you will not take a move, ang tendency manggod mag-silence mo both, no, you will just keep it to yourselves. Wala mahitabo. No, if I were you, Bimboy, no, kung ako lang, just be friendly to everybody. Daghan na, Bimboy. Yeah, dili gay collect and select. I mean, just be friendly. No, kay namang good na siya. It starts, I think a relationship will start with a friendship. So the more you care for somebody, namang gid I think naagyud na makita gid na niya nga marag ang ihang care sa ako kay marag extra gyud, no? It means something. So manotice man pud na sa babae. So kay single man mo, at least wala may mga tao na nasakitan. So wala na siya. I think it's not a sin no nga makagusto ka mag-admire ka if you are both single. Labi nagdaghan ang imong giday. Yeah, maski kinsa pwede makamu-admire gud maski kinsa. No? Ang lang is dili lang nimo. Sila nimo sakyan ni mo. Mo advice na ko ni Bimboy kung panlitan daghanon pud niya. Busy lagi siya. I think si Bimboy is divided ang iyang attention, no. He wants to have somebody nga iyahang mauban, and then busy pud siya sa iyang career. Mo nang sometimes kay mo na nang makaingon ta na you cannot serve two masters at the same time, no. Pero I think time management lang yun na, Bimboy. But first move, just be friendly with that whoever nga imuhang giano. And then you will notice man pod, no, the action sa imuhang gitinguha. Imong gi-admire na tao. May bawaan man sad nimo kay dili man sad ta mga manhid nga walang paki, walang feelings, no. Makasabot ta sa action sa tao towards us, especially to the ones nga we admired. Naitubag ni Ian gadto kang Mona Lisa, kadto bitang giingon nga modeng gibiyaan. Matod pa ni Ian Gonzales, behave man ko, parihas kami ni Lodi. Siguro nagkataon lang yun, Ian, na nadala lang siguro siya sa temptation. So wala niya nakayat. Sa galing kanta ang tao'y marupok. Diba? Nadala lang gid siya sa temptation. So nagkataon lang. So maybe dili man siguro tanan panahon for the rest of your life nga ma-frustrate ka, no. Dili sad mo sugot si Lord ana. Pero I know He will give you somebody who's better than sa imuhang na relasyon before. Pero doon ay reaksyon ni Mona Lisa diri nga makasakal man jud na ang sobra nga selos. Makasakal daw. Unsa man? Makatuok. Yeah, that's true. No, if you love your partner, I think when you love somebody, nag-trust ka sa iya. So kung imuha siyang ikulong, if you will imprison her, no, within sa
sa asa nimo siya ibutang tapos taas kay nga paril or whatever, imo siyang what do you call this one, kanang imo siyang piit-piito, no? You do not want her nga to be exposed to somebody or to the public. Ang tendency manggod maabot ang panahon ma-burn out na gid na. Biyaan ka, dili naman gyud kay imo namang kay you have deprived her of her freedom. No, kay once you are in love, na ginang trust. Non-trust. Mag-trust din ka sa iya. Nga, she will not be tempted. She can admire somebody, but she will not succumb on that feelings. She will not be tempted, no? Because you're both in love. So that's the way how pwede ipakita ni mo nag-trust ka sa iya. Kung madala manggali siya sa temptasyon, so try to examine yourself. You have to talk it over. Asa nagkamali, asa ang diferensya. Para mahibawan nyo, para kung if ever ma-destroy yun, mag-break up yun mo, at least you will know nga asa dapit na asang kulang. Yeah. Ay importante na dili kay you split up tapos without talking not in talking terms, no? Because kanang magsinig ka ang uban pag yun kanang halos patio na lang yun kay no? Dili sa inana kay tagaan sa nimo freedom, di ba? There's a saying, if you love somebody, you have to set him free. If he comes back, okay, then he's yours. Di ba? Kinaraan mo na. Yeah, pero no, when you love somebody, it takes a lot of sacrifices also, di ba? Alangan naman imo siyang sakalon niya, wala na siya nalipay. Pero anak kadaot magud pud sa uman babae kay kung dili magselos ang lalaki, kung dili mapakita silang selos, ingnon din nila ang mga lalaki nga siyaro gig ka. Wa gyud lugar ka ga selos sa ako wa kay. I think that jealousy is marag spices in a relationship. Mo lagi. One factor na siya nga marag mo kilig na. There's spark, there's kilig pag magselos, pero not the jealousy that is beyond control. Beyond control. Ka makapasakit ka na. Makontrol mo na. Masakal na nimo. Kana dili na pud na siya maayo. Makontrol na basta kay ang babae dili gyud mo kiat. Lagi. Di ba? Dili man gud nga dili mo kiat, no? I think no mag-ano ta kay naghatag si thank you Teacher Jed for watching and Kukoy sa banal just Koy. Look at my hair pero di asaon nga COVID pa man gyud koy oy. And also my sister-in-law no a frontliner also in Qatar si Candia Barcelona ingon si Kukoy, hi ma'am and sir, hi Koy, kumusta? And ingon si Teacher Jed, maobitaw na isurrender nimo kang God ang imong relationship. Let's see God sa result. All you need is to act while waiting. No? Ingon po din si Kukoy, invest yourself. Invest yourself? How to invest myself? Mag-invest kag emotions, effort, love, care, and everything. Tanan. You know? I think in a relationship, daghan gyud kag i-invest na when you enter into a relationship, no? Pero appeal na po din na attention, time, and money. And the feelings, of course, naagid na siya. Mo day nga matong pa ni Ian Gonzales tinuod dia itong ingon sa akong silingan. Mao kuno nga dili liwat sa iya ilang anak kay nasalisihan kuno siya sa nag-deliver og gasol. That's another story, Ian. Sa lawakan marag tinuyuan na gina. So maybe ganong I think there's something wrong. O nadala lang sa tentasyon kay sa panandali ang kaligayahan, or there's something wrong with the relationship. I think no ato sang tan-awon asa ta nagkulang. No, we will not put all the blame sa atong partner nga nakasala. We will also try to examine ourselves kung nganong nakasala siya. Lugar. Kung basin na apong kay pagkulang, no, that pushed her to succumb on that temptation. Walay hapyod. Yeah, maybe no matulog mo pag human ninyo matulog mo nga katulog na lang niya. Tulog. Dili lugar na nga natulog na ang babae o niya. Ini katulog sa lalaki. Diba, by the time when you go to bed together, you have to talk, diba? To talk about what the day turns out, no? So, sa inyong mga experiences on that day, or you talk about the future, about your problem, you discuss those things. But when you go to bed together, tapos iya lang mo atubang sa inyong cellphones and with all the gadgets, no? Siya sa pikas side, ang usa sa pikas nga side, so wala gyud mahitabo.
kulang ang relasyon. Kulang ang relasyon. Okay? Napagid ay mga pagkulang pa yun. I think don't tell me na sa inyuhang, even if you are together for how many years, no? Naagid gihapoy pagkulang. Kaysa ako, ang nagkulang akong buhok. Kulang nagigay akong buhok. Munang gitawag nga, kung makulang ang buhok sa lalaki, kinatrabaho giniya pag-ayo. Kinatrabaho ang unsa. Ay, nagpagutana. Wala akong kabalo, ako ka-G. Ako ka-G? Ako na orientana. Oy. Wala ako na orientana. Munang gipanghinambog sa mga wanay buhok. Sama ni Jerry Gurit, ni Jigger Jerusalem. Kada sila, naningkamot gina sila pag-ayo. Nga, bahalag mga ibot ang buhok. Basta kay ginatrabaho, ginila pag-ayo. Yeah, Ma'am Marilo Carumba, thank you so much for watching and joining us tonight. Thank you, Ma'am. Matod pa ni Ma'am Maria Marikit. Salamat kay Ma'am Maria Marikit sa imong mensahe. Good evening, Lit, ug sa imong beauty nga wifey. Thank you, salamat. Ang selos is allowed gihapon. Lahi puntong selos nga sobra-sobra kay makabungkag sa relasyon ninyong magtiayon. Yeah. No, and kung ma-love sad nato, no, dili sad siguro nang too much sa kayo nga marag obsessed na ka ba? Too much love will kill you. Yeah, obsession na siya, no. Kanang naay mga tao nga grabe gyud ang obsession, no. Grabe ma-obsess kung when they are in love. Di sa nato palabihan. Matod pa ni Bimboy Buying, friendly naman ko, ma'am. Friendly na rin. Yeah, pero you are friendly to everybody, but maybe you try to reach out kung kinsa pod na siya. No, you take the first move kay lisod man pod kung ang pikas ra pod din. I don't know if this kanangin mong giipasabot og friend na ba mo, nagila-ila na mo, have you met already? So you start with try to reach out to her kung unsa man gani, no? Okay, pero at least no, it will start there. Okay. Then, and you will know man pod kung ang ihang response kung ano ba no, among neighbor nga dog is barking and our dog is crying. Okay. Niya po nagauban ka na to sa taga-Axert Sorala in Cotabato area. Oh, kumusta sa Cotabato? No, wala gyud ko nakadtog Cotabato. Nangimbitar gali ning taga Hadlo kay Jinsan. Yeah, I think na discuss na. No? Maybe after COVID we can go there. Okay. Kumusta ang tuna sa Jinsan? Yeah, we're fan of panga. No, my best good. I really love panga. Matod pa ni Mona Lisa Balihos Ipanes, kulang pa sir advice nako sir pa flowers at chocolate mo kadtong imong ikagustuhan siyaro. Lagi marag lang, just Jacentra, di ba? Just a block away. So start your move now, Bimboy, basin ma-merry imong Christmas. Hopefully ma-merry imong Christmas. Matod pa ni Ian, sige og uban unya walay gibuhat. Gets na gets jud nako na ludi. Mayong modaro ang nipis na og buhok. Pastilan. Sa SPG. SPG. Yeah. For those who wala na ka G. Mayong maging modaro ng nipis na og buhok. Kay laliman kabiya init ba agi kayo. Yeah. Unya ang problema ba karon sa mga farmers is sobrang nga kainit. Sobrang nga kainit. Manang daghan na nga medyo upaw-upaw. Ingon si Kukoy, si Jeffrey sa Banal, ganahan ko sa topic ninyo, ma'am and sir, kay walay pugong sa chika. Salamat, Koy. Salamat, Koy. Salamat for that. Oo. Muna nga, di kita magpugong. Yeah, I think wala yung mga bata na siguro nananaw. Oo. Kato lang medyo natay mga hesitations towards some to use discussion sa performance. Yeah, to use some words kanay mga bata na nanaw. Although I know they understand, pero medyo maski careful kay ka sa words kay gagamito na maging mali siya usahay. So manang medyo careful, but I think it's already 11:05, so
nangatulog na siguro. Hopefully nangatulog na itong mga elementary or mga grade schoolers nga nananaw. Matod pa ni Bimboy, isnab man sa chat. Siguro she wanted personal good siguro. Don't rely on chat. Yeah, if I were you, don't rely on chat. No, kaya mga babae, di ganahan man na sila kay di pa pa yun mo first nga nagkita. Yeah. Unya, I think wala pa mo formally introduce with each other. Wala pa, wala no? Pa. So I hope, no, katong nag-bridge sa inyo, i-introduce sa unta mo. Ang problema, kung na-bridge na yung problema. Yeah, Bimboy, you should do your action kay dindili lang po di ay ikaw. Dagan sila. The girl, I know the girl is single, but daghan day sila nagpalibot. No? So, may the best man win. Who will take the first move? Depende na sa inyo. Depende na sa diskarte. Sa diskarte. So, go, Bimboy! Kaysa ako bitong panahon, perti gitong naghana ba? Inana na gid lugar kagwapa. Perti naghana yun sa kontra. Dagang kayo mga kalit kung sa kuwan pa ang mga kontra na ko is Armalite, Masinggan, Canyon. Ako taon dito mura og kanang paltik nga 38. Pero ang paltik nga 38 mo'y nakabulsay. Nakabulsay na may noon. Sama. Yeah, Bimbe, if I were you, take a first move. Kay marag dili lang giday ikaw. No, daghan kay ang katuntang mag-bridge, utro pa po diya. We just knew na, dili lang day ikaw, Bimboy. Daghan day mo. Daghan day sila gatanaw niya itong. Di ba? So, pero open man ang babae. Yeah, because she's single. No, she's very friendly. No, so mo na siya depende sa diskarte, no. Malay mo if you will see eye to eye, so namo gani magic sa mga pananaw. So maybe sa mata makikita. Yeah, it's the diba? wind. Yeah. Sa mata makikita og sa pagpahulam sa stapler. Big deal ang stapler. Basta sa na pa ingon si Teacher Jed, human sa relationship according to God's design requires everything. If you want the right person for you, such as faithful, loving, kind, cheerful, etc., you need to be the right person first. First, where is that? For the right person according to God's design, he or she loves God. He or she loves God more than you. Kamu na dayon bahala sunod na qualification. And then, it requires God's way plus God's time, God's plan, God's best. So, it's a very well said. Good ni siya nga advice ni Teacher Jed. Teacher Jed is just a newly married, no? Pero, very much in love. Pero isa rin shortcut, ana. Usa rin shortcut, ana. Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Mora na. Yeah, kung di ka mo lihok, kung di ka maningkamot, wala. Di mo makuha. Marag favorite ka na ni mga words. Every time mag-program ta, mora gina perme mo. Mora gina ako. Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Okay, kung di ka mo lihok, so wala offer everything to God, then do your part also. May nga mo ko, Lord, ikaw rin mo guide na ko, larga. Ana na yun. Just the same what you have done before. Yeah. Mahalang di ko kaingon. Nasipyat na yun ko na. So, himuon gini mo ang tanan. Amen daw, ingon ni Teacher Jen. Amen, Sir Let's. Himuon gini mo ang tanan. Kay, kinahanglan mo yun po nga, kana bang ikapakita gini mo, kay kung, susama rabago na, ako na lang yun ang isite ang sa ako na side. Nga, we once met, wagi nag-ingon nga magkita, nagsabot ta nga magkita anang panahon, nagkita lang ta tungod sa usa ka event. Unya na yun, pag tanaw na ko nga murag ni gibati ko gid lugar ang kaibog. Ipana ni Pico-Pido. Kaibog. Kaibog sa unsa? Kaibog sa usa ka binuhat nga moingong yung ko nga amo gini gitugod sa kong lola. Bahalang nurse, basta kay gwapa. You did
not know yet nga nurse. Uy, nakabalo na. Yeah. Oh, nabiya ko yung mga sakop anto nga nang tana. I-background check. Di ba? Oh, pagkabalo sa akong pag-report sa akong mga kauban nga mo na siya taga dito ga puyo ana ko larga. So at least I have the kuana. Nana ko'y kanang puhunan nga mo day akong gasubayon. Oh. Di ba? Wala makaingon pero garangkada pag-ayo. Oh. So saan pa man ang moingon ka pa maningkamot ka pa pag ingon nga nakauna ka na gali nga safe ka na kayo nga makauban permi ganto sa usa ka babae. Oh, di ba? Ingaw na gina. Pero matod pa ni Ian ngadto kang Bimboy Yung si Teacher Jed, fights kayo, sir, let's background check. Oh, ana yun. Bimboy, marag, nag-agree si Teacher Jed. So, marag, you have to do it siguro sa Ana gina. Kaya marag, dool-dool ra mo, Bimboy. Background check. Ana, kung kaya, trabaho Kung dili kaya, Try your best. ayaw patuga-tuga. Oh, ano man. Ha? Di din mag-try your best. Masayang lang ang imong paningkamot. Kung pananglitan ang makita mo po nimo, makita mo po nimo nga ang imong paningkamot kung pananglitan ang reaksyon sa usa ka babae sa imong pagpaduol ngadto kaniya is positibo kayo kana dako na siya nga chance. What if nagkamali ka na misinterpret lang nimo ang positive nga reaction niya sa imo or ang response nga reaction? Di na gyud naay lahi Instinct na gyud. Instinct. Sa marubaguna sa may na lang sa karon kay natay cellphone dali ra kay ang communication sa atong Bimboy, do not rely on chat. Sa atong panahon pastilan mo adto pa ta sa silingan kay ana di ba? Crossbar. Sugoon pa gid ang silingan nga inabi nga nanawag ko. Samo. Grabe ka na, di ba? So, matod pa ni Ian Gonzalez, mangita og lain. Matod pa, isnab man sa chat. Nito bang si Ian, mangita og lain. Kung isnab, luwas diri sa Manila, kay sila pa'y manghagad na sa ato But be sure ka nang panghagad nga, manghagad nga mga babae, be sure nga tarong. Tinuuray po ng ilaha, no? Di man siguro. Kay matod pa nila, SPG. Short time nga lang. Mo lagi. We have also that here, no? May dagan short time. Yeah. Naghana sila. Karon sila naging mag-beg sa imuha pangkapi. Kapi. Kapi early in the morning, pangkapi lang yun. Masyak nga grabe sa din sila. No? Kaya mangita yun, pangkapi. Pero amot lang karon ba? Wa ba ka na sila apiktuhan sa pandemya? Apiktuhan lagi daw. No? I remember na we have a colleague nga grabe. So, dili na napangkapi karon. Yan, chika siya. Nakurot kay ko, ma'am. Kung ano man. Sa dito, ito dapit sa Divisoria, ma'am. Gidaulan lang ko nga. Pwede ka, pangkapi lang. May kawag ko kapi. Kung what time na, day ka nagtindog din siya. Mga 5 kapi, ma'am. Higdan ko pangkapi. Kasayo. Yeah, wala gali customer because of COVID. So, bisan na lang pangkapi, pangpandisal. Pastilan. So, and we cannot condemn them also. Dinis na to sila i-judge and i-condemn. Kawa po ta kabalupod. Bro, dili lalim. Yeah. Kay kabalota ko kung sa dangatan nila, anak, pag abot sa panahon, sakit ang ilang madangatan. Hasta tong nagpakapi. Kayo. Takdan ang magpakape. Natural. Para by treatment sa AIDS. Pero naman po lagi naingon sa uban nga AIDS doesn't matter. Age. Okay. Age. Yeah. Dili AIDS. Naiuban. Kana yung grabe na yun ka. Sakit sa iro. Sakit sa iro. Grabe na magkadugi-dugi mo na. Bisa na lang bahalag na AIDS. Basta kay malipay. Basta kay larga. Yeah, panandali ang kaligayahan. Okay. Kakulba mo sa kay anak da.
Bueno, din sa itong tulumanon ginihatod sa may tinguha sa Axert, Mindanao, si Palco og Juancia Enterprises. Basta LPG, Juancia Enterprises. Matod pa, niya napod ba kubaw diha kay naamay divisoria recto. Walay kubaw iyan, walay kubaw. Nay divisoria, directo. Walay kubaw. Walay kubaw. Nadiri kabaw. Walay Mandaluyong. Walay Makati. Wala. Pero sa ila dito walay yakapin. Marag wala. Sa ato diri na yakapin. Nay borha. Napagi makasandig. Bahalag makasandig basta kay yakapin. Walay puntod. Walay patag. Wala lugar magalangtaw na dayon nga. Agay pagkanindot sa puntod. Lahi sa nga. Okay. Bueno, mga partner din sa itong tulumanon is, kining ato is hisgot-hisgot lang niya. Kana if you take it seriously, okay. If you take it lightly, okay gyapon. Pero nga to nini is kinahanglan yun nga sa karong panahon sa pandemya, napunta hisgot-hisgotan din nga makalingaw, makapausab sa atong mga panghunahuna, makahatag ka nato o kanang ginagmay nga kasulbaran sa atong mga gikabalak-an, ilabi na giyon ni COVID-19 nga niya pagyapon sa atong palibot. Di ba? Maton pa ni Mona Lisa, Mona Lisa, kalain sa anang pangkapi, ma'am? Nagid na pangkapi, no? No, if you happen to be at the Divisoria, somewhere in Divisoria, o even sa Veles ang uban, no? Naagid siya. Maragila namang ginang panginabuhi. Mo na ginang ila ka rin? Naagid na siya. Pero, di ba po nato na sila mabaso? Kay maybe tungod sa komunidad, pamilya, pagpasagad sa mga ginikanan, ganito sa ilang mga anak. Kay lagi po ang ilang mga ginikanan, wala po nagasubay sa insakto nga dalan sa kinabuhi. Di ba lagi nato na sila mabasol? Di sa nato ma-judge kung nainana po sila. Nayuban nga tuyuan gyud pero not all. So dili sa nato sila pwede i-condemn, di sa nato sila pwede i-judge. Okay. So, medyo gamay-gamay na lang atong oras sa panag-uban niya kaninyo. Ningon na balidaan niya akong partner nga. Halindi bitaw bahalag taas-taas ang atong programa. Pastilan. Ingon ko pwede sa yun kay kaya ka po sleepy kayo, no? Daghan gipang preparahan, no, for our activities next. I think we barely have 2 weeks naman lang, no, before Christmas, and our nag-start gyud natin mga activity by the 21st. So sa atong mga kaigsuunan. So I think pasalamat pud ko, no, sa mga sa nag-pledge and sa mag-help sa atong activity kay wala sila hesitations to help, no, to reach out sa atong mga kaigsuunan. Uy, gina-invite pa po nato ang uban. Those who want to take part. Masin doon na mo yung mga extra diha, mga blessings. Kung ato ka nang i-share sa atong mga kaigsuunan din sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, ilabi na yun tong mga kaigsuunan nato nga nanagid na nimuyo diya sa kadaplinan sa dalan. Anyway, you will know, no, they will see. Tanan. I-live gali na to. If we could try to sa make house it live. nga tong gatuan na nag-cater dito siya pwede. Confidential dito siya. But ang siguro ang mag-receive lang, and those winners also makita nila. Now maybe one, and your sponsorship will be na siya. You will see that sa all the programs sa OBM, makita ninyo inyong mga sponsorship, no, and muna siya ang
pinaskuhan no nga to. This nga I think COVID is not a hindrance no nga para magbuhat ta mag-reach out ta sa atong mga kaigsuonan. So salamat to those who pledge na nag-pledge na, and thank you sad katong naghatag na gyud. No, makita na ninyo one of these days, maybe tomorrow i-try na naman na siya o hinay-hinay purchase para makita nila. Pero dili di mo makaingon kung asa gipaingon, di ba? Yeah. Kami sa OBM is just an avenue na mara lang nga gibuhat lang ming instrument. Dali ready na imong team, ang imong medical and dental team. They're very excited when we talk. Yeah, mara surprise kay ko ni Dr. Borja na sigilin, so commit din siya diretso. And salamat kayo, Doki, my very dear friend akong kauban sa clinic, Dr. Borja. And Melanie, thank you na dawat na nako. And you will see that one of these days na amo na siyang ipakita. And to those who pledge, give their pledges. Salamat. Matod pa ni Ian Gonzalez, kahadlok po magkatulo, oy. Yeah, I think tulo is gonorrhea. You want, mangihi ka, marakag si Tarzan. Tarzan? Yeah. Namuna akong gina-term sa una sa hospital, basta magka-gonorrhea, gani. Marakag si Tarzan. Gusto ka mangihi marakag si Tarzan? Mugamit na lang lugar na iglubi. It's remember sa the treatment kasi apanta ni Doc Ellen na. Oo. Yeah. Ingon si Teacher Jed is Crustaal daw, ma'am. Yeah, Crustaal. Sa una, Teacher Jed, nasa Crustaal. Karon na sa Veles. Naghana sila. Bisan asa. Nasa Divisoria sa former McDonald. Bato dapit itong old McDonald's. Habasan? Basta kay daghan. Katong nag-istorya sa ako, Divisoria siya. Divisoria. Siya, giduulan. Siya, kayo siya. Ingon si Marlon Oban ko, mama. Dagan na sila makuyog. Yeah, as long as we welcome man basta kanang. Initially I count giihap na nako ang pila sa atong mauban. Mahatagan. Yeah. Mahatagan. Estimate si Dr. Borja street people, street kids tanan. Street people, street kids. Estimate na ko doon lang sa opisina sa Oro Broadcast Media, doon na yung mga unom ka tao diya. Forward to sa unahan dito along Akot Street. Nay family nga naalan sa upat sila. Tricycle lang nagpuyo. Sa unom napulo na daan. Yeah, I think pag-talk na mo ni Dr. Borja ganina is so we have to prepare good more or less 100 packs. Kaya sa daghan pa kailin kung libuton. But kung gusto gyud ka mo adto beyond, pero that's 200. So amo pa rin ko. Depende na sa blessing ng mga botdok. Anyway, I know God will provide. I believe in my heart God will provide everything. The medical and dental team sa OBM na ha. Ready na. Even our rescuer, di ba? Ready na po ang atong rescuer sa paggamit sa iyang mga gamit para kuno ikarga na tanan. So nindot siguro kayo may tabo niya ng gabi man kuno nato. Afternoon, mga 5 to 6 o'clock in the afternoon. Yeah, diba? We will distribute that. At least they will remember something na maski dili pa siya Christmas. But nearing Christmas Eve man na siya. So, I think we have planned to distribute the food on the 23. Pero na nag-suggest nga pwede earlier lang kuno kaya grabe naman daw preparation sa 23. But depende. We'll see. Basta you will know. No, whatever you have shared, makita po ninyo. So among pahinumduman ang ato mga partner, mga ka-online kung kinsa katong mohatag pasab sa ilang mga hinabang, sponsorship para aning mga programa nga atong ipahigayon.
exclusively karong Pasko. Yeah. Pasko. Kay niyatas pandemya, kalisod. Dito gid minatandog pag-ayo sa dihang naghimo kami og pag-interview sa mga tao. Although wa pa na mo gipagawa sa video, ana nga gihimo namo, pero mabati mo gyud ang kanabang kasakit sa matag usag-usa. Nagalito inahan nga ningon siya nga wala namang gugoy mga anak, sir. Nagkuan na. Kanya-kanya na. Nag-asawa na, lain-lain na nga lugar. So, she will spend Christmas. Atubangan na lang kuno sa kuan. Atubangan na lang sa kanang Christmas lights sa Gaston Park. So, also with the father, katong father of 3 nga gi-interview po siya. No? Nga na-retrench sa work. Dito kumarag medyo it broke my heart when I saw that. Gid siya. Mo bitaw nga wala ka na lang namo patanawas video. Kay bation mo yun ang kaluoy tanan. Hopefully walay hilakay pag abot sa panahon nga magpaabot atong ipaabot ang atong mga gasa alang kanila. Di ba? Walay hilakay. Hindi man siya tears of joy. Tears of joy. Bueno, atong kuhaan na sa iyang parting statement, atong tanday sa iyop na sa do. Tandem, akong love of my life. Gitanaw niya, basi kunog napasay oras? Wala na. Okay? I'm so sleepy. Okay. Yeah, thank you. Pero, ato sang sabutan ang atong sunod nga kanang topic? Kay Jealousy na pod. Dili jealousy. Sama. Unsay gaka-attract sa babae ngadto sa lalaki. Kanang kakaibgan yun sa mga babae ngadto sa lalaki. Ug unsa say gakaibgan sa mga lalaki sa mga babae. Di ba? Wow, si Marlene, ingon siya mo share siya 500 for blessing. Thank you, Marlene. Wow, saludog ko. Na-touch ko ni Marlene. Salamat, Marlene. Salamat kayo, Ma'am Marlene, ha? Salamat. Yeah. Kailangan ko sana. Wala ko nag-expect. Kailangan ko. Topic next. Ihila ka? Wala. Teary-eyed lang. Teary-eyed. Sa din ako istorya. Yeah, nalipay lang ko. I did not expect, Marlene. Salamat. Anyway, you will know yun. Unsa galito imong gipangutan. Adili, ang atong possible topic by vice versa, no? Topic nga. Unsay maka-attract most sa babae towards sa lalaki. Ang lalaki pod, unsay maka-attract pod sa iya. Kay mo research ko ana. Mo research ko. We will have it on Friday. Hopefully. No, Wednesday. Oh, sorry. Friday. I think it's Ikaw gid mahilig kay kayo sa Wednesday. We'll have it Wednesday. So, sige. I will try. Hopefully, God willing, maka-program. Sama ra maguna sa example. Example, ang mga lalaki kasagara nga tanaw ng mga bukid. Si bukid. Basta kay bukid. Katong mga dagkog boobs ganahan sila. Na yung mga laki na why say mountains, it's just a boobs. Okay na. But there are also some nga also nga ganahan po sila flat-chested na babae. So it depends. It's your choice kung sa imong ganahan. So maybe we will talk about it. We can discuss that. No? Pero gwapo mong yung kuno itong mga elevated attraction. Okay. Nga na, sample pa na. Kamo din mga babae kay kabalukod sa inyo gatanaw. Man. Di man mo gatanaw pilmiro sa naong? No, depende sa babae. Sizes na pod na. We'll go back to the sizes again. Siguro, marag. Anyway, let's wait for Wednesday. Okay. We will wait for our mga ka-online and mga ka-OBM kung unsay lang i-comment what attract them most sa ilaha with the opposite sex. So inana na lang. Klaro man siya. Yeah. I think that not only opposite sex kay naman po iba no, we will pod nga tagaan po natog chance atong mga LGBT. Nga mga friends no. Unsay naka-attract? Kaya ang LGBT is ibutang ta na side sa mga babae. Okay. Sige. Di ba? Side sa mga babae.
Kay siyempre sa mga gwapo, ramon po na sila kakaibog. Oh, don't tell me na apoy bayay kuan. Ha? Yeah. Okay. Oh, I have discussed that. Wala ko nang ingon nga ako, Ano anak man ka? Anak lang ko kay Bangatol. Tanan guwapo man tao gwapa because we are made by the image and likeness of God. So, gwapa o gwapo ta. Walay katungod ang uban nga moingon nga pangit ka. Pero naingon si Aya, no, walang pasok po bukas, kaya extend po. Sa katulog ko, iyan, marag, mapiyong na akong mata. Anyway, yeah. Dili iyan. Kabalo ka, unsay gipaabot na ko. Kini, Okay. Yeah. By the way, Marlene, thank you kayo. Natandog kay ko ni Marlene. Yeah, natiri din ko. Yeah. Governor Bambi, thank you sa tanan. And what's that to? Axert, sa leadership ni Doc Alex Simbulan, kay Doc Narstan, kay Ma'am Ruth Tan, and the rest of Axert. Salamat. Kay Architect Jean Acosta. Yeah. Our good friend Fisman Sofiano, maragsiya pod ang sa Mary Ann Balendres. Yeah, all of them. Anyway, kabalo ka whether you are being mentioned or not, but as long as you share your blessings heartily, kabalo man si Lord what's in your heart. Sometimes manggono if you are not like a person nga hoy showy kaayo, kay sometimes ang showy marag na kaayo siya no sa self, but dili pod ganan si Lord og too much siya pod ka showy. And what is important is God knows in our heart, no, we share our blessings nga kanang heartily. No, grabe ka na nga credit sa langit. No? Okay, we're not only thinking of ourselves, but labi na gitong sa atong mga medyo makonsidered na to. Ubos man ganita, pero mas ubos gyud ang ilahang kahimtang sa kinabuhi. No? So I think we do it this Christmas kay at least we will feel. We will also let them feel the real essence of Christmas. Nananaw po na to karon si Ma'am Maris Rosabal Nalwal. Hello, Mom. I hope you should not be snubbed with the message. Sorry nakialam ko, pero I hope I'm just helping my friend, our friend, no? I hope you will not snub the message of our friend. Membros Kamsawi. Yeah, kasi member na siya sa Kamsawi, and I think I don't know if he's still watching at this time. Yeah. Ingon si Marlene yata doon niya pag-duty. Thank you, Marl. And ingon si Kokoy, thank you, Mom and Sir, kay appeal ang mga LGBTQ. No? They're friends. No, wala na to na sila ginadjust. No? Ako magaling tanong ga-interviewon si Kokoy. Yeah, Kokoy, one of these days, pwede ra kanya interviewon. No? You will have siguro to schedule that one. Matod pa ni Maris Rosabal Nanwal, who's that friend of yours, Mom? I think ang message siya sa imo. No? Inisnab daw ni mo siya. Medyo na-hurt sad baya siya. Pero, og ako adto sayop siya. Dili lagi ka abalok. Dili, sayop si nagpadalag message. Dili ka balo ka. Lain-lain man mo. Ayaw siya kanang parihasa sa imong pamaagi. Lain-lain man. Maybe he's thinking na this is my best way to approach. To be a friend of this girl kay ana. Lahi man po ang imong style kay old school man ka. Dili. Sila paminaw, sila karon, sila na ang bagong generations nga mag sa that's way of kanang para mailan nila ang usa ka tawo. Ang imo nga old school man to. Dili, mas maayo ang personal karon kay daghan naga tipok. Pero ang iya is nag-first lang siya. If ever kay siguro ang iyang start lahi man gyud nang siguro I don't know Bimboy ha pa siguro sa akong pagsabot sa ako lang pagsabot no ang move siguro niya gi-start sa niya dito kay kung ba. Ingon si Bimboy watching pa rin. Sorry I have mentioned the name but Miss Maris, no, siguro lang to siya. Iyan lang tong way nga para makikamigo. Aya din mo siguro mag-met, no? Kay
just a corner away. Imagine that. Dugay na din yung ginalantaw. Oh, adjacent lang. Pero doon lang yun kaayo, no? Kung wala pa na choking, wa na. Wa na, ano gid siya. Pero, siguro mo sa to iyang pamaagi. Nga, para maila niya si Miss Maris, no? Okay. Ato, nag-una siya. Karon Pero imo na lagi gi-introduce sila duha. Nag-bridge na lang ko just para magamigo na lang mo, di ba? Mas gwapo man mahimo ang program as an avenue nga kita ang nag-introduce. Wala maski wala pa sila nag-met personally, no? Okay. So, I hope you will be friends, no? I hope nga praying nga mag-met mo, magkaamiguhay mo. Okay. Kamo naman po yung Ala, nanay nagselos. Who's that? Ian? Si Ian. Kilig ako eh. Sama. Yeah, my friend, my classmate I think Eric Eduarte, no, a frontliner also. North Carolina man siguro si Eric. Eric, thank you for watching. Duty man ni siya karon. Sana all, matod Ian Gonzales. Ingon si Kukoy, si Jeffrey sa Banal, gahulat ra ko sa inyong invitation, Ma'am and Sir Hihi. Oh, he's waiting. Okay. At least no, maano sad sila sa ilang side, no? Sa ilang side. Yeah. Kung sa bagit sila makagusto. Yeah. And I know, maayo kay na si Kukoy mo istorya. To think ka, Kukoy is an engineer. Maika. Ato rin silang Yeah, Eric, my friend Eric Eduarte. Thank you. At in North Carolina. Amping mo diya kay mga frontliner o bagin mo karon. Yeah, also na, si Ian is nagselos. Sana all. Sana all. May no Ian, time will come. Mabot lagi. Naman ka na di Ian daghan. Lagi. Bimbo is still watching and Miss Naris is also watching. So, I hope you will be friends. No? No way, there's nothing wrong to be friendly with anybody and everybody around you, di ba? So, if I am still single, if I am, as an example lang ba? If I am on her shoes, no, I have to be, I am happy to have a lot of friends. Kay mas pa, kung single ka, mas daghan kag mga friends. Well, kung naanak ka, committed na ka with somebody, maglisod na ka. Muna din to, magselos na dayon, naghana Di ba? Mao ba? Sabi na og siloso ang imuhang partner, Miss Naris, problema, gid na. Gamay nga bikil selos dayon. Selos lugar dayon. Yes. Ay, nga na, lugar. So, I hope nga mag-met na mo, then you will mag-friends na. Matod pa ni Bimboy, mag-greet na lang ko kang Ma'am Maris, ma'am. Good evening, Ma'am Maris. Oy. Sayang, no? Ayaw sila gigawas karon nga, kanang, we're about to end. Ayaw nag-extend, ha? Yeah, we're about to end. Tapos, ayaw pa nang gawas inyong mga comment, no? But anyway, you have naman private chat, diba? So, maybe you can chat as friends, di ba? Doon naman po, Bimboy, no? Doon na kaayo. But not tomorrow because tomorrow is a holiday. I think matun pa ni Ian Gonzales, ha? Asa man ipadala, madam, share ko og gamay. OBM. Pwede na siya. Astro bagi kaya. Through, unsa man na, sa M. Loiler? Or pwede siya. Okay, when you say Palawan, grabe ang linya. taas kayo. Depende na sa imo, Ian. Depende sa imo. Depende. Ako, I've got somebody sent from the US katong ganina sa Cebuana, Loilier. So, luckily, ako na lang usa gusto niya. Matun pa ni Ian Gonzales, extend na yan. Ayun na yan. It's almost 12 midnight. No, tagaan na tong privacy. Silang duha nga managhinigala ay unsa gali na sa Bisaya, maghimamatay. Dili mamatay. Maghimamat in a chat. Maraming mga private chat. Pero na ko yung music niya i-dedicate sa ila. Face it all, through any weather, cloudy or sunny, we'll be together.
songs we can enjoy. One love forever true. We will never ever part at all. Even if the worst of rain should fall. When they talk of friends, it's Mga si Carly may message mo share. Okay, matay ako dedication song. Yeah. Para sa mga Friends. maghimamatay. Maghimamatay. By the way, Friends nag-message in si love. Carlili. Thank you, Carlili, no, for sharing. Mag-ano siya. Mag-share. Okay. Thank you. Salamat kayo sa Salamat, mga maragda. Dadagan. huwatan ninyo kay we will try to make it live. Sa among distribution except lang gid adtong mga Oh. among gadtuan nga mga bata nga mga victims dili siya. Balang maabtan tag alas Dili pila ka to oras siya. nga Dili live. to siya pwede i-live na to. Di pwede. Ilahi gito siya og adlaw. Kay dili to siya pwede na to i-live kay mga bata magud to nga mga victims nga gihouse sila no na yung nagtabang sa ila nga mga missionary no so dili to na to pwede siya i-live. Niya po nagawan ganito si Ma'am Gigi Turifil Orculio. Ma'am Gigi, may gabi. Ingon si Marley, no? Maka-remember man sa taan ng sound, sir. Marley, naka-remember man kasi mong kagahapon. Ay. Mo na nakaroon Marag niya. Sharon Cuneta fan kayo ni si Marley. Ako ma-remember ni Carlili, dili inana. Nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. Kung ba sa nag-inyo na. Dili, kang Carlili na. Ma-remember na ko sa iya. Okay. Imong ganina trapig yung imong parting statement. Ginalingaw ko ni Miss Maris o ni Bimboy o ni Ian. Bibo sila. No, I'm happy for them. No, kwapo man ang nahimo ninyong avenue ang among program, ang Late Night with Sir Litz, no, ang OBM nga nahimo ninyong avenue nga dagan bitaw mag-ila-ila, magka-friends mo sa binisaya na getting to know, magdaghan inyong mga kahigalaan, no, maghigalaay mo dinire kahigalaay festival man ang Cagayan. So we belong to the city of Golden Friendship, so the Golden Friendship will start here sa atong program. Salamat kayo. Anyway, salamat kayo sa nag-uban-uban sa amo karon. It's almost 12 midnight, no, mag quarter to 12 na. Dili na kita pwede mo extend kay maski holiday tomorrow. We have discussed about sa to atong topic, nalingaw ko sa ilan do. Kanang maibog ka pa ba sa imuha sa uban maski committed na ka. Imuha man ang choice, although normal raman nga mo admire ta sa laing tao maski na anatay commitment sa uban, but it doesn't mean nga ang atong kaibog ato na pong palabihan, no, kay atong kaibog na atay limitation. Kung committed na ta, dili lang pud ta magpadala sa atong kaibog kay naadaghan masakitan, makaguba pud ta og pamilya, makaguba pud ta og relasyon. So it's a matter of self-control. Kung too much good kay imong kaibog, then dili nakaganan sa imong partner, istoryahan, di ba? Kaysa mag-uban mo nga magmiserable ang inyong kinabuhi. Pero the best thing yun, no, if you love your partner, no, maka-admire manggali ka sa uban, but be faithful always and loyal sa imuhang partner in life, no. And kay wala may lain mag-inunungay ka mura man gyud pun duha. So salamat kayo labi na gyud sa nag-pledge, no, nalipay kay mi Marlene, Carlili, Bimboy, Mona Lisa, and Ian, and sa uban, salamat Mel, salamat kayo Mel Arinya of Chicago. Salamat kayo sa tanan Dr. Borja, sa tanan no nga. Di na-touch ko because I did not expect this nga inani, no. It came up lang yun, the idea came up lang yun after we interviewed that katong papa o katong nay mama. So dito din nga at least no we will use the program, the station as an avenue nga maka-share sa atong blessing sa uban, labi na gyud sa kadaplinan o katong nay mga uban, no, katong nay mga gihouse sa missionary and other
And uban po nato nga mga kaigsuunan that who will participate sa atong contest, no, at least napod sila ipreparar sa ilang lamisa during the Christmas and New Year's Eve. So salamat kaayo. I know nga God knows your heart. Kabalo ko nga i-bless gid mo pod ni Lord. What is important is Amen. kanang heartily ang atong pagtabang. So salamat, and stay safe always, no? Kay wala pa gid nawala si COVID. Despite of this COVID, let us try ourselves nga to be merry this Christmas, because this is not just an ordinary season, but we are celebrating the birth of our Savior. The birthday of our Savior. So salamat, and also Governor Bambi, salamat pod, and don't forget to say your prayers. Stay safe always. Napay pahabol si Teacher Jed. Wala nandun maibog sa uban kung gilab jud nimo imong asawa, kay your vow baya is a vow sa imong partner. You vow it to also to our God. Yes, that's true. No? And salamat Teacher Jed for sharing sa imuhang mga maayo kaayo nga mga mga thoughts, no. Salamat kaayo, especially paghatag yung importansya ni Lord sa usa ka relasyon. So good night everyone. Stay safe. Hope to see you maguban-uban na sadta sa Wednesday. No, kay maragi ilan ng topic unsa daw kuno maibuga nimo sa opposite sex or sa kapareho nimo. No, we recognize also our friends na sa LGBTQ. So salamat. Thank you for always pag-uban-uban sa among program. Good night everyone. God bless. Okay, wala kita oras mga kaigsunan, medyo hapit naman kadlawon. Ang among last song is Kaibigan Lang Para. Hopefully, dili na ang mahitabo sa mga managtabo. Sa labi na itong dunay mga gihalad nimo nga mga kanabang. Starting point, kinahanglan we should explore. Explore Miss Or. So, abangan ang susunod na kabanata. Sa pagtatagpo sa magiging magkaibigan. Ano ka na, di ba? Tagalog na to. Kasabot na si Ian kay Tagalog na to. So, wala kita oras mga kaigsunan, ginin na lamang inyong ka-online, Lito Rolona, kauban sa akong Love of My Life, Maria Elena Barcelona Rolona. Kami magaingon ng Diyos, magauban ka na itong tanan. God bless us all. Mayong gabi, Pilipinas.